everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Animal ba ini, uy? Di sa ko kasunod nila, kay wako'y kasakyan. Motor ka, ma'am? Sige rong. Sundan na to katong motor nga bago palang nigikan. Sundan na to dong. Pakusgi lang sa pagpadagan dong ha. Aron maabsan to na to sila. Pas dong. Ulit pa kayo, ma'am. Sa baga na, ma'am, eh. Tigil ka naman kayo pusawa. Ha? Sige. Sa baga lang ko mugunit mo. Ayaw lang doon sa kong liog, ma'am. Kay gilukan gyapon ko diha. Sa abaga na, ma'am. Okay, sige na. Kana, okay na na? Okay na, ma'am. Pakusgi na pagpadagan ni mo. Dili na sa ma'am? Oh, 100 lang, ma'am. akin dong. Pakyawon ko lang ng imong motor ha. Standby ra ka din sa gaw sa restaurant. Ako rin musod. Pero may pakyaw na mo, ma'am. Apila lang sabdi ay usod. Mga on lang sa ta aron nga dili dayon ko nila mabantayan. Okay, ma'am. Diha day sila mag-apot si Ryan, ha? Nindo ta gides pamati ka nang wa na tay gidada sa atong dughan sa. Oy, karon pa ka makasuway? Nakasuway na tingali kani adto. Nakalimot lang ko ini nga feeling kay naanad na nga sige lang bugat may akong gibati tungod sa mga problema. Congrats pag-usab ha. Ni pauli na ka si Ryan. Oh, Ni pauli na tingali to Gabi na good. nagunaw na ra malagay gihapon kaniya. Dili Ako lang gi-imagine nga nagpahaba niya si Rona. Onya kumprontahon ko niya. Kon mahitabo na sa may imong buhaton. Aw, apilo na ko sa tamparos. Yes! Kanda gyud Irene. Mura ganado kung mukaon ronda. Human na to pangaon. Magkaraoke kita. Okay. Taod naman. Sila magyapon do ha. Wa may Ryan yan napakita. Ma'am, kamay pala ganyan mo nakaon. Wa ko'y gana. Ay, ma'am, ako lang tiwasan ng pagkaon, ha? Pwiset ba ya, Dako pa kong gastos driver nga dako kaon. Unya, wara na ko'y nakuha. Asa man ditong animal nga Ryan? Tinuod yun ka nga wa pa sila magbalik. Di gyud ko mahimutang ani. Og dili gid nako ni undangan. Sa una, abi na kong kaira na kong ilisan sa siyang lain. Pero dili man di ay. In love naman day kaay ko atong animal. Og dili ko masugot nga magbalik sila ni Irene. Chili! Lingawan ako gabi sa tong laag, Maginato ta permi ha. Bisa once a week lang good. Bitaw no? Pampawa sa stress ba? Mao gyud. Every Friday na lang gyud. May kay Sabado ikaw ugma way trabaho. Pwede ra gyud dugay mo mata. Oh. Ngano? Wa na lagi mo balik si attorney. Limot ka. Naniingon man to siya nga dugay pa siya mo balik. Di ay no? Oh. Si attorney? Nagisgot manggug ka. Ang basada yun. Tingali kung sa iyang isugo. Isugo? Ay, di ay sa. Nalimot man ko, Okay ra oy nga nalimot ka. Basahan na lang ko doon sa tuyo. Unsa man? Makikita? Oh! Unsa kay iyang tuyo? O ilagi kay ka.
Kadagkang lugar nga pwede ta magkita. Minong din himang yun. May ikumpisal ko nimo. Nya, kay di makupari. Kukul man ni Smurfin. Sa di yan tuyo. Ganun kumpisal man. Kulpaan sa tagamay da. Angel, Haloy, hiyabag man ni Smurfin. Kung sa gano'n niyang isulti na ako. Kung sakit ka ha. Saoy, pagtriling man ka. ayaw ka suko ha. Sharo, huwag yung ka makasabot sa mga tinanawan ni attorney nimo. Kuyawan mo kung masuko ka. Ay, ato bangon ko na lang yun ni. Bahala na. Pero hinaot nga, magkasabot ka na ako. Patay. Mauna man yun ka tingalin eh. Pwede mo saan ka? Nga dili ka masuko. Please? Kaklaro, ana, na in love kayo sa attorney nimo. Pwede? Unsay pwede? Pwede, dili ka masuko. Okay. Salamat. Hala, uy. Mura man ni siya nakadaog sa Lotus Kalipay. Saman, salti na. Kikulbaan man ko. Bisit ba ini, oy? Makulbaan na walang ginoon ko maayo. Okay, musulti na ko. Oo, sige na, salti na. About ni Ryan. Oh? May promise ba ya ka ha? Na dili ka masuko. Sigurado ka, Marvin? Sigurado kang bahay ni Ryan na imutuyo na ako? Oh. Bahay ni Ryan. Sa ato pa? Imo gyud kong gipabiyahit pa ingon dinhi para lang atong siripinti nga Ryan? Oh. My goodness! Angel, may promise na ka. Oh, sige, ni promise na ko. Sige, sulti na. Usa pa ng bahin atong kanahan, ha? Unsa? Sulti na yun. Oh, Sulti na. nasuko pang ka. Wa ko masuko. Oh. Wa ko masuko. Okay. Sulti na. Ako sing itabangan. Imo siyang kitabangan? Iunsa ko taon mo pagunahuna? O sa na sa imong utok? Naamnesia ka? Ha? Nalimot ka sa mga gibuhat atong tampalasang dako? Oh. Sige, pasabta ko. Pasabta ko kung ngano. Kung unsang pagkahitabo ang nga nahitabo ni. Pasabta ko! Oh. Pasabta ko! Pasabta ko! Pasabta ko! Okay. Paminaw. Maunay na hitabo. Og nituod na yun kaniya. Wa. Mamagani nga ako siya nga gidadid to kay wako butuon niya. Ngano? May bawaan ba ditong dapita kung nagsulti sa tinuod ang tao, ha? Oo. We, Nagsulti ko sa tinuod. Mga professionals nga psychologist o mga spiritual advisors and counselors ang naa dito. mao ba? Unsa man ang nga institution? Government? Private. O ikaw ang tag-iya. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.